Lagan sa dabayan, ngalan na nila buwa ko nga binuhat, gikan sa mga dugo, sa mga ambung. Ano sa tayo na pagsabot, gwapo. Gwapo, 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 oh! Kung makita nimo siya, imong masabtan. Ang gwapo nga pulong, pinakahaong nga description. Motosiklo ang iyahang unang gugmamao, ni naghatag og kalipay sa matagig. Kayo nga mo sakay sa iyahang motosiklo, daghanan mo sunod niya, na pareho tinguha og kalipay. Sa mga piko ng gasunod niya nga gahatag og sila sa kadalanan. Lagan, lagan, sa kasing-kasing kini ang naghatag niya o katag. Bawanan niyang pagdagan daw sa hangin na nagsayaw-sayaw. Mga babayan na niya ibot, tungod sa gasan nga nagdikan sa langit. Iyahang gwapo, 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 kakuyaw. Iyahang kaambungan na muulipon, sa kasing-kasing sa mga kababayinan. Kakuyaw, gwapo, gwapo, gwapo. Sa matagdagan niya, daghang natanaw, mga mata nagsigla. Sidla ang mahigugma, dili kapugngan. Iyang estilo, iyang gahong dili ikalim. Laagan sa tabayan, galang nga dili malintan. Lagan sa databayan, galang nga dili malintan. Lagan sa dakbayan, galang nga dili malintan.